We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sarah Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Patay ang usa ka 34 anyos nga sundalo human kini gipusil sa laing sundalo sa Tagum City. Usa sa mga ginatan-aw sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay, selos. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kini usa ka lalaki nga gitabangan og alsa sa mga residente pasakay sa usa ka multicab dinhi sa Purok 4 Santol, Barangay La Filipina, Tagum City, Biyernes sa gabi aron dalhon sa ospital. Human na kay agom kini og mga samad pinusilan sa lawas. Upon dead on arrival na kini sa ospital, giila ang biktima nga si Jason Tapawan Kawayan, 34 anyos, miyembro sa 10th Infantry Division ug residente sa San Vicente, Montevista, Davao de Oro. Sa investigasyon sa Tagum City Police, ginasubay matod pa sa biktima ang dalan, patulong sa city proper kauban ang iyang higala. Dihang gitaparan kini sa suspect og dito nagipusil. Ang kini pong atong biktima nakapamusil pa og kaduha. Unya ang katong sakay niya nga babae nakatago dito sa ilalom sa sakyanan. Man ato giduol sa suspitsado ang victim nga naghigda na og gipusil. Tumoto nga dito na arrival ang atong kuhan. Busa, dayon nga nagpahigayon og hot pursuit operation ng kapulisan kung asa nadakpan ang suspetsado sa pagpamusil. Ug dito nasab na hibawaan nga usasab kasundalo ang bipatay sa biktima. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Corporal Raybong Medalia nga sakop sa 10th Infantry Division. Usa sa mga ginatan-aw sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay mao ang selos. Kinihuman niya ang uyab sa biktima karelasyon kani adto sa suspect. Unya karon na ni sila kuan panagbingkay nag-away so kini ato ang biktima nato. Akin ni katong babae, supposedly mo file sa criminal case sa suspect o niya na settle, pero gipurso niya ang administrative case dito sa Philippine Army. So after ato, naanay mga death threats na dawat ang babae, gikan sa katong suspect. Samtang, nagpaabot sab og pasubo ngadto sa pamilya sa namatay ang 10th Infantry Division. Gani nagpadayag kini og suporta sa PNP alang sa investigasyon sa pagpamusil patay. Wala naman gitaga kwan tolerate sa any wrongdoing sa ato ang kasundaluhan. So una-una gikasubo pud namo ang nahitabo no kay ang ina-involve pud diri ang ato ang tropa which is ay na atong victim no na matay during the shooting incident. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Singil sa kuryente sa South Cotabato 2 Electric Cooperative Incorporated o SOCOTECO 2, bisa ka na sa halos 11 pesos per kilowatt hour. Apan ang ubang konsumante, maglisod gayud kuno og daginot sa paggamit sa kuryente tungod sa kainit sa panahon. Ani ang report ni Abby Caballero? Dungan sa pagtaas sa demand sa kuryente karong ting-init, misaka sab ang singil sa kuryente sa mga lugar nga ginaserbisyohan sa SOCOTECO 2 o South Cotabato 2 Electric Cooperative Incorporated sa General Santos City, Sarangani Province, Tupi ug Pulomulok sa South Cotabato. Anaana karon sa 10 pesos and 37 centavos ang per kilowatt hour ang singil sa kuryente. Sa milabayng mga bulan, anaa lang sa 10 pesos and 14 centavos. Matod sa SOCOTECO 2 nga ang gisaka mao ang generation charge o dili matod pa nila kini kontrolado. Costly siya no, sa generation charges no, na increase. Of course, dili natin siya malikayan kay passed on charge siya man siya. No? So kung pilang ibil nila sa tua, SOCOTECO, i-pass on rapon ni sa tuang
cooperative sa mga member consumers. Apan sumala sa Socoteco 2, mas ubos gihapon ang ilang singil sa kuryente itandi sa ubang electric cooperative sa rehiyon. Compare naton sa mga nearby na mga electric cooperative of distribution utilities, baba gihapon no ang Socoteco 2. So, kaysa as of this moment no bisan laga hinahinay og increase ang atong power rate even sa other areas, isa gihapon gira consider na cheapest power rate ang Socoteco 2. Gipaniguro sab sa Socoteco 2 nga duna sila'y igong supply sa kuryente. Kung ugaling makasinati og kakulangon sa supply, duna matod pa sila'y kontrata sa mga power supplier, ingon man sa wholesale electricity spot market kung wasa. Apan gipanawagan gihapon nila nga kung mamahimo magdaginot sa paggamit og kuryente ang mga konsumante. Apan ang ubang konsumante maglisod kuno og daginot sa paggamit sa kuryente tungod sa kainit sa panahon. Ang init, yung kaayo ma'am, grabe, mura kag masuffocate sa kainit ba. Dili na taingon na magtipid, kaya kung magtipid ta, basig atong kinabuhi, mawala sa kainit. So pag alas 8 na naka-under na dyan na among electric fan, yung ceiling fan, under na dyan na, habang bisag wala yung customer, ka-under dyan na. So kung para dili ba mag-stay ang init. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa WON, Mindanao. Gisugdan na og develop ang 5 ka ektaryang luna sa Barangay Bago Osiro, Davao City, gamoy magsilbing kampo sa Area Police Command, Eastern Mindanao. Ari ang report ni Orgil, relator. Gipangunahan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte og Area Police Command, Eastern Mindanao Commander, Police Lieutenant General Fillmore Escobal og uban pang opisyal sa Police Regional Office 11 ang groundbreaking ceremony sa itukod ng multi-purpose hall sa APC Eastern Mindanao sa Barangay Bago, Osiro. Gipondohan kini og 9.5 million pesos sa PNP National Headquarters. Kini ang labing unang pasilidad nga itukod sa 5 ka ektaryang luna nga mahimong kampo sa buhatan nga gihatag sa Bureau of Plant Industry pinaagi sa deed of usufruct. Lakip sa sunod nga itukod agi pagdevelop sa kampo mao ang APCEM headquarters, command group quarters, motor pool, jugger lane, APCEM PCO and NPCO condos, quarantine facility, explosive and ammo storage, hospital, PNP chapel, o uban pang pasilidad lakip ang sa ubang national support units. And by next year, we hope na ma-include yun sa budget for next year sa Philippine National Police, ang ano na, yung regional headquarters. So mauna na siya. So this is a 3-year project, starting actually this year until 2025. Mandato sa Area Police Command mao ang pag-orchestrate, supervise ug control sa pagpahigayon og inter-regional operations batok insurgensiya, terorismo ug uban pang internal security threat. Lakip sa Eastern Mindanao ang Police Regional Office 10, 11 ug 13. Sa pag-develop sa maong lugar, gilauman ang paglambo pa sa Barangay Bago, Osiro. Hinoon, duna matud pay dili moubos sa 80 ka informal settlers sa kasikbit nga Barangay Tubok proper ang apektado. So ang nitabo lang, series of dialogue lang yun ang among ginakuan sa mga tao, garantiya nga masabtan nila tanan. So naay gihatag ang BPI pod nga relocation site. Kauban si Nature Awing sa kamera. Ako si Orgil, relator para sa WON, Mindanao. Humanang tulo ka semana ang rollback, muusbaw ang presyo sa lana sugod ugmang adlawa. Human sa sagunsong kapin piso og 2 pesos nga rollback sukad ulahing semana sa Abril karong tuiga, musaka ang presyo sa lana sugod ugmang adlawa. 35 centavos ang isa ka sa matag litro sa presyo sa gasolina, 1 peso and 40 centavos ang usbaw sa kada litro sa diesel, og 1 peso and 20 centavos sab ang matag litro sa kerosene. Kini ang unang pag-usbaw sa presyo sa lana karong bulana. Sumala sa Department of Energy kinitugod gihapon sa paglihok sa presyo sa lana sa world market. Ito ang GMA Regional TV, WON Mindanao. Duha ka motorista samdan human nadaro sa usa ka SUV ang ilang gisakyang motorsiklo sa Zamboanga City. Ang pagbangga nakuhaan og video. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan.
Sa kuha sa usa ka dashcam video, makita kining motorsiklo nga gilatas ang hawan nga dalan sa Governor Camins Avenue sa Zamboanga City. Taod-taod. Hoy! Kalit nga nadaros sa usa ka SUV ang motor. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang duha kasakay sa motor nga sila si Cecil Kulayan, kinsa maoy nagmaneho ug pag-umangko niini nga si Normilin Albasar nga daling gidala sa ospital. Nailhan sab ang driver sa maong sakyanan nga si Rodel Balan, 31 anyos. Sumala sa kapulisan, padulong East Coast ang SUV samtang padulong West Coast ang motor. Padayon ang ilang imbestigasyon kung doon na ba'y sayop sa pagmaneho ang driver sa SUV o kung nakatulog kini. Sa assessment, nagkaroon ng wrong maneuver yung sa four wheels. Sa bilis ng takbo niya or naka-inlip siya. Sa tingnan niya, naka-inlip siya. Kasi nag-inroads talaga siya doon sa lane ng motor. Hinoon abagahon sa driver sa SUV ang galastuhon sa mga biktima sa ospital. If along the way na hindi nila maayos yung issue na ito, we'll go on with our filing. Reckless and prudence resulting to damage to property or physical injury. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Usa ka dako nga banakon ang narescue sa maghigala sa Davao City. Otoridad nagpahinumdum sa publiko nga kung makakita og banakon o laing ihalas, dili kinihilabdan o patyon. Ani ang report ni Jandy Esteban. Raon, gawas ng ulo. Gain na ako eh. Asa. Basta. Ana lang. Kuha na. Gamit ang snake hook ug tong, luwas nga na-rescue niining lalaki sa tabang sa iyang kaubanan, kining banakon o king cobra, nga anaa nagpundo ilawom sa balay sa barangay Magtuod, Davao City, adlang Biyernes. Bilungtan og 30 minutos ang pag-rescue sa mong halas nga dayong gisulod sa sako. Mao nang banakon guys, oh, taas kayo. Isog pa jud kayo. Lunes sa buntag, gilayong giturn over ni Rafi nga maoy nakasikop mismo sa barakon, kuyog ang higala nga si JP. Ngadto sa Davao Crocodile Park nga usa ka wildlife facility alang sa saktong pag-atiman nini. Ang narescue nga barakon, usa na ka-adult ug dunay gitas-on nga 10 feet. Naghatag mig instruction pod sa tag-iya sa balay. So kato, medyo naagyod na na-rescue na to siya in a way na safe po siya. Nagtanaw lang po sa videos, sa mga YouTube din saon. Then nasanay na po si Kakitagbitin, rescue. So nabasa to gamay ang lihok mo, itong kabalo na tagamay o unsay angay buhato ng dili. Kini nga mga banakon o ang king cobra, mo ni ang pinakataas nga pinakala nga bitin sa kalibutan ug mutaas sila nga to sa 3 meters. Sumala sa mga eksperto, kung mapaakan o banakon, pwedeng mamatay sulod lang sa 15 minutos. Sa usa ka paakan, makapatay kini og 20 ka tawo. King cobra's scientific name nila actually is Ophiophagus hana, Ophiophagus snake eating. So snakes gihapon nilang ginakaon ani. So most likely ang ipakaon naman ni is reticulated python na dili na siya pwede ma-rehabilitate. Pahinumdom sa publiko nga kung makakita o makasugat og banakon, dili kini hilabtan o patyon. Ug dali kining ipahibalo sa Barangay Council, DENR, o di bakaha, marawag sa 911. Kung hilabtan nila di ay ma'am, unsa ang tendency? Tendency na is mo strike na ang mga wild animals. Dili lang snakes. Bisag unsa nga wild animals, mo strike na sila for defense mechanism. Dili nila intention to harm people, but intention lang nila is to defense themselves. Ang barakon nalakip sa listahan sa threatened species o protektado ilawom sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Kauban si Jojo Sularte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. 7 ka persons deprived of liberty kung PDL sa San Ramon Prison and Penal Farm ang nagpositibo sa drug test sa Bureau of Corrections Region 9. Samtang usa ka babae ang arestado human misulay pagsulod og ilegal nga droga sulod sa prisuhan. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Mayo 5, dihang nagpahigayon og Oplan Linis Brigade ang Bureau of Corrections 9 sa San Ramon Prison and Penal Farm sa Zamboanga City. Surprise inspection kini sa Bucor 9 nga kabahin sa ilang programa aron limpyuhan ang mga pasilidad gikan sa mga anomalya sa mga person deprived of liberty o PDL o guban pa. Apan ni adtong tungura,
misumbong ang usa ka mayor nga PDL sa usa ka selda nga naabtan kuno niya nga dunay nagapat session sulod sa ilang selda. As an action taken, dinala sila for swab drug testing sa hospital namin and it turned out to be positive. Pito ka PDL ang nagpositibo sa illegal nga droga nga gilayong gibutang sa isolation prison ug magpabilin didto sulod sa duha ka bulan. Dugang niini ang pagkawala sa good conduct time allowance sulod sa usa ka tuig. Samtang pagkaugma, myosize, usa ka babayi nga muduaw unta sa iyang bana nga usa ka PDL sa maong prisuhan ang nadakpan sab. Kinihuman nga nakuhaan kini og tulo ka sachet o anaa sa 1.5 grams sa gituuhang shabu sulod sa iyang bra. Nailhan ang sospek nga si Aharayam Jaidi. Nasayran nga lakip sa pito ka nagpositibo sa drug test ang bana sa babaeng sospek. Nung sinerge na siya nung IBSO, syempre lady certain meron kami, nakunan nga siya ng tatlong sachet sa kanyang bra, believed to be shabu. Kasama yung husband niya. Kasama doon sa grupo na yun. Na-inquest na ang babaeng suspect sa kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Possession lang po yung complaint na ipinail natin sa kanya. Para, ang understanding ko dyan is for consumption or say medyo marami-rami din yung ganong klaseng amatang shabu. Hindi kaya busin ng isang addict yun sa isang upuan lang. Samtang gimando na ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Katapang nga imbestigahan ang maong panghitabo. To conduct further investigation regarding this incident, if there is any involvement of personnel and any other personalities. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aktibong police captain nga miyembro sa Regional Mobile Force Battalion 10 ang posibleng mag-atubang o kasong administratibo human nga makuhaan o CCTV video nga nanumbag o patrolman sulod mismo sa usa ka police station sa Cagayan de Oro City. Kadagkuan sa Pro 10, gikondena ang gihimo sa ilang personahe. Ano ang report? Kini ang aktwal nga video nga kuha gikan sa CCTV doon sa detention facility sa Makabalan Police Station 5 sa Cagayan de Oro City. Sa mong video, makita ang usa ka lalaki nga nakaitom nga gilang si Patrolman Neil Joe Solas, personahe sa mong police station. Samtang ang lalaking nakasando, gilang si Police Captain Alvin J. Dasilio nga miyembro sa Regional Mobile Force Battalion 10. Bakita nga si Police Captain Dasilio gahawid sa iyang kamot. Wala madugay, iya kalit gihapak ang dughan ni Patrolman Solas. Taod-taod, mihawid na sab siya sa iyang kamot, dayon sumbag kang Solas. Gilayon sab nag-apir ang duha, hantod nga gisumbag na sab ni Dasilio si Solas. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nga nahitabo ang mong insidente samtang ginapailawom sa mugshot si Dasilio. Human gidakop sa mga personay sa Makabalan Police Station, di ang gireklamo siya sa usa ka minor de edad nga nang dapat og nanutok og baril. Apan si Dasilio, gibuhian ra human nga wala nagreklamo ang ginikanan sa minor de edad og si Patrolman Solas. Kining maong police officer is girestrict kini siya no under the command of their battalion commander Police Lieutenant Colonel Aluren og gidisarmahan na pud kini siya sa karon nga panahon hangtod nga nagpadayon ang investigasyon ngadto kaniya. Apan bisan pa man nga walay may pasaka og kaso batok kang Dasilio, mag-atubang gyapon kini og kasong administratibo nga ginaasikaso na sa Cagayan de Oro City Internal Affairs Service. As to the administrative aspect, kung ang resulta sa atong mga investigador is adunay grave nga nahimo, so posible ka na nga pag-atubangon sa maong police officer ang penalty na dismissal from the PNP service. Panghinaot karon sa Police Regional Office 10, nga magsilbing leksyon ang nahitabo ug dili mo abusar sa ilang katungdanan. Paningkamutan sab kuno nila nga malimpyo ang ilang hanay subay sa internal cleansing program sa PNP. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Usa ka person with disability ang patay human apil sa sunog sa Lagong Long, Visayas Oriental. Walo ka balay ang ugdaw sa maong sunog. Samtang usa ka simbahan ang naugdaw sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni James Paul Yap. Pasado alas 7 sa gabi adlang Biyernes, miulbo ang dakong sunog sa barangay Kauswagan, Lagong Long, Misamis Oriental. Paspas ang pagkatay sa kalayo, tungod gama lang sa light materials ang mga balay, ug kusog pa ang hangin at tungtungura. Sumala sa BFP, nagsumikad ang sunog sa panimalay sa usa ka Florita Kapol. Pagkumanyag luto sa kuan, sa panihapon, nilakaw siya kinapalit sa Katul. Kay... kan rural nga sitting serba pag magkaon tulog nga sila ramon sa duha. Mm. Istorya sila sa tindera sa tindahan. Pagbalik niya dito, gilibutan na sa kwan. Kalayo ang iyang bata dito sa kwarto. Sumala sa mga nakakita nga sa kwarto kuno nga bahin sa anak ni Florita naggikan ang kalayo. Kinsa usa ka person with disability. Hinungdan nga wala kini nakagawas og naapil kasunog sa ilang balay. Posible sab kuno nga nagdula kini og posporo. Tungod aduna na kuno'y susamang insidente kaniadto ang maong lalaki. Sa kinatibukan, walo ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog ug 16 ka mga banay ang apektado niini. Mitala sab kini og 84,000 nga structural damage samtang padayon ang imbestigasyon sa kabumbiruhan aron masuta ang hinungdan sa sunog. Samtang sa Zamboanga City, ugdaw sab kining simbahan sa Good Shepherd Church sa barangay Upper Calarian, Zamboanga City. Sa kadako sa sunog, miabot sa second alarm kung diin anaa sa 8 ka fire trucks ang mitabang sa pagpalong sa kalayo. Gani alas 6:56 sa maong gabi, gideklara na kining fire out. Gidudahang nagsugod kini sa kisami sa kwarto sa caretaker sa maong simbahan. Magkakantag pa palin tayo ng follow-up investigation po. Kukunin po yung mga statement kung mayroon pa po tayong ibang nakuha, which would help the investigator to identify the cause, tapos yung mga kung saan talaga nagsimula, kukuha rin po tayo ng mga samples doon, ng mga wiring, most probably na baka doon nagsimula kasi sa ceiling po. Pero ngayon, hindi pa natin masabi kung sa electrical ba siya o other source. Gibana-bana ang nasa 3 million pesos ang danyo sa maong sunog. Hinoon sumala sa parish priest nga si Father Danilo Bustamante nga karaang gambalay na kini. Gani, nagpatukod na sila og bag-o ni atong tuig 2019. Malipayon og mapasalamaton kuno gihapon sila tungod walay naangol sa maong insidente. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Gihakot sa GMA Network ang Major Awards sa 17th Gandingan Awards. Ang programa sa GMA Synergy nga Limitless Breathe nakuha ang Most Development Musical Program ug special citation alang sa Tayong Dalawa, The Limitless a Musical Trilogy, gipasidunggan isip Most Development Oriented TV Plug. Ania report. Gipasidunggan isip Most Development Oriented Musical Segment Program ang Limitless Breathe sa 17th Gandingan Awards sa University of the Philippines Los Baños. Ang Limitless Breathe gishoot mismo sa pipila ka lugar sa Mindanao. Dili tiaw ang giagian sa Synergy Team ilabi na nga gishoot kini taliwala sa pandemya ug gistriktong health protocols. Samtang natagan sabog special citation isip Most Development Oriented TV Plug ang Tayong Dalawa nga Limitless a Musical Trilogy sa GMA Regional TV and Synergy. GMA Network is deeply honored to accept the Most Development Oriented Musical Program Segment Award for Limitless Breathe. Taos puso kami nagpapasalamat sa UP Community Broadcaster Society Gandingan Awards sa inyong paghikayat at pagbigay ng inspirasyon na patuloy naming ihatid ang mga kwento ng Pilipino sa iba't ibang panig ng ating bansa at sa buong mundo. I want to acknowledge the exceptional talent and hard work behind Limitless, a musical trilogy. Our story began in the middle of the pandemic in Sultan Kudarat in Mindanao, continued on in Sikihor in the Visayas, and ended in Metro Manila, capturing the richness and diversity of our nation. The remarkable Synergy cast, crew, and the extraordinary Julianne San Jose, thank you for bringing this vision to life and captivating audiences with your talent. Maraming salamat mga kapuso.
Midaog sab isip most development oriented education program ang seryeng Maria Clara at Ibarra ug special citation isip most development oriented drama program. Ang parangal na ito ay nagsisilbing inspirasyon para sa amin na patuloy lumikha ng mga quality programs. I believe na ito talaga yung pinakatumatak sa na role sa akin ever. This is by far my most favorite roles ever na ginampanan ko. And this is definitely one for the books and never ko talaga siyang makakalimutan. It changed my life. It changed my perspectives. Mas lalo kong minahal ang sarili ko, ang kapwa ko, ang bayan natin. Samtang dili sa magpaulahi ang GMA Integrated News, nakuha ni 24 Oras News Anchor Miss Mel Chanco ang gandingan sa kababaihan. Best News Anchor si State of the Nation Anchor Atom Araulio. Nakadawat sabog special citation isip most development-oriented photograph, photo story, ang letter from Tawi-Tawi ni Atom. Mihakot sabog award ang GMA News Online, ang Radio GMA o GMA Public Affairs Programs. Tema sa gandingan awards karong tuiga, Kabuhayan, Buhay ng Bayan. Tungod nini, gihatagan og special citation sa gandingan ng kabuhayan si Pera Paraan host nga si Susan Enriquez. Ako si Sara Hilomen-Velasco para sa One Mindanao. Ugmo ko to maling balita sa Mindanao karong adlaw. Daghang salamat sa tumakapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa tumakapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Hangtod ugma pohon, ako si Jess Tony Humamil. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, buong puso para sa Pilipino.